Hello mga kamami, for today's video magluto kitay chicharon. Unang atong buhaton ato hugasan ang panit sa baboy, mga usa ni siya ka kilo. Ato yung hugasan pag-ayo mga kamami. Sunod ato siyang sulod sa kaldero. Tubig atong butangan, asin, paghuman ato siyang isugang. Inaigo-igo lang, dili sad kaayo lata mga kamami. Mga tunga sa oras ang akon paglata sa panit sa baboy. Okay na siguro ni. Ato na siyang haunon. Ato nang haunon ang atong gilatan. Pagkahuman atong patugnawon. Sunod ato nang hiwaon. Dili lang nato gagmayon pag-ayo. Kanang medyo dagko pod. Atong pakupusan gid ni pag-ayo. Ug ato lang pahinayan ang siga sa ato lutuan, pero mulihay lang ta kay magpisik-pisik ang mantika. Ilunod na usab nato ang karne, balik iprito na usab nato. Unya magsugang kitay lain nga kaha para sa pagluto nay chicharon. Mga kamami, first time pa din ako pagluto sa atong chicharon. Mao nga ambot sini kung perfect ba ni ug luto na di ay mga kamami ang atong chicharon. Mga unata, ari di ay ang gihimo nga sawsawan sa akong anak. Sili, labuyo ug suka. Atong tilawan, wow, lami kaayo.